morning! Welcome back again sa mong channel! Hi guys! I love you! Tao guys! Welcome back again sa mong channel guys! Kin and Kin Family Vlogs! Guys, ang kuhaan na isda katong hinatag nila Matesa. Dadaris isang brother, Kuya Santos. Da guys. Kay magsabaw meron og isda. Butangan na mo nagkamunggay. Paits na. Sinabaw nga isda. Dana guys, muna yung sabon, hasa-hasa. Sa nga hasa-hasa. Salamat ka adyo, Kuya Santos sa pagkatadari. Matesa, thank you. Muna sabon guys, daka dito sa kaniliit man sa daras mo na nga, daka. Sumukuha ko na ito kamunggay guys. Kay mo amang isagul darhis, amang sabong isda. Kamunggay amang isagul dari guys. Uy, naghana man ay pagbatong. Taga sabisan na po siya. Sabisan na pag mga batong. Dali aran nag-as, uy. Maso na magnaibunga danig amang kubasa. Ayan na guys. Diyan na lang hapon. Tanang kuanan adubuhon. Okay, tanay sagol sa atong. Nara guys, tanay sagol sa atong sinabaw ng isda. So tagpang magtangad guys. Para sa atong sinabaw. Kami ka higop rong sabaw guys. Okay. Dana guys. So ganina ag mga sikwagas nga dagko na mga ipanghatag dahil sa mga kuan deu kay arang nagdagko akado daghan na kadug bunga to nangatkat na to sa abukado ari na maka nas wire guys ta kat ng wire ng mga kuan sa sikwa ni alright guys mo na itong pang sagol sa atong fish kani haruson ron kay tuon na mo itong paniudto ba yes no na kag butakan ko ng tubig ngas Papa Gabriel kaya dagdadungas mga iring nakagwa na di kadaag na ng mga iring guys di kadaag na ng iring may daka zuzag guys na may zuzag sabon kay unuron ka zo mami oy bites na ni pang sago sa tong sinabaw guys tong kamunggay daghan vitamins sa kamunggay guys daghan vitamins mo ni gitawag og miracle tree ag tawag dani guys. Ug ubhon ang mga bata mo man niya kemeuten sang dega mo ipainom. Shout out. Hay mo magi. Kung bahaw. Nagay bahaw guys Dami ni sa buwan. Kulatahan ng bahaw niya. Kulatahan ko ng Gabriel agbahaw kagwang ka pa. Tao. Dami dalis bukid guys. Kay daghantag mga utan-utan. Nang hapon na itong harbisan tong batong kay amo tong adubuhon ugma or gisahon kay ganahan man si Kim Kim gisahon siya may favorite ni Kim Kim ngani ko guys magkuan og tangad na muto jud lemongrass. Shout out day ko diha sa mga silent viewers. Salamat sa inyong pag-uban na mo guys. Amping mo kanunay asa magani mo karon. Thank you sa inyong pag-uban. Labi na sa mga wa nag-skip diha. God bless ninyong tanan guys. Kay namoy mga matabangan. Thank you. Ay bata ka pila-pilon diya. Mura ra ba jigang may hinarusan. Grabe ra bang nagtuak. Katuak. Pila-pilon na bebe. Pag-hi sabi. Pag-hi. Good morning. Amping mong tanan. Tangi. Love you, bebe. Tang guys. Pila-pilin si de. Mo dyan guys, mo naging kitang mga parents, kita dyan mo ay teacher. Kita dyan kinaunahan nga teacher sa tang mga anak. So, mo naging guys, unsay makita sa tang anak, mo po na ilang sundugon. So, mo na guys nga, hata silang tudluan o minaazuli kay, na. Guys, no? Mama na ko ng buto ni mama ko nga na buto. Nana. Ay karay nga buto. Buto. Tarangan ko ng bugto guys. Buto na magida ha. Bugto. Buto. Tarangan bugto ba di buto. Bugto. Ako nga na yung buto ni mo. Tarangan lagi ko ng bugto. Jay si Zara to pa nagharusog karang nagka. Pastila na ni mura na tagkanding na ni mga an. Ito man di ay. Ito. Butang eh. Ako kuno guys.
Oh, garahan ka dyan yung kim-kim, guys. Garahan ka dyan ka kulit. Salamat ka dyan kong dakas Ginoo, guys. Kay na-okay na kim-kim. Salamat po sa mga tao nga kanang ning tabang namo nga makuan si kim-kim. Ni Ma'am Marlene dito sa Tagbilaran, yung tabangan minimum nga kuan si kim-kim malabtes. Da ni Dr. Lopez da sa kanlihay. Thank you so much Kazudok. Kay proud ko kadto sa mga ingana nga doktor, guys ba. Sila pili basta dyan na yung mga emergency kuan dyan sila di parehas itong uban nga gibalibaran ni taong paitap pa ng kinabuhi paitap pa na ingana, guys, no wala bitang emergency na ganing imugi kuan na dyan di pa dyan ka kuanan arang lisura pastilan kaingan gazag ko di tanang tao dyan di ay nga kuan ay willing mo tabang kay na uban balibaran dyan ka. So muna, guys, thankful ko kadto sa mga tao nga andam mo tabang labinas-nas panahon sa emergency. Proud ko ninyong tanan, guys, and God bless ninyong tanan sa mga doktor nga utan kadto. Sabi na di Dr. Lopez, God bless ni mo, Dok. Manghinaot ko nga hatagan kag maadjong panglawas kanunay karon daghan pa kag matabangan pareha namong kim-kim. Kita si Jang nagkadungsingit na yung tao nag-inahan na to kumargas anak ka naman dagan-dagan na to sa ila. Kalas Ginoo, guys. Thank you Dr. Lopez Inakim. Thank you, Dok. God bless you more, Dok. Manghinaot ko nga daghan pa kag matabangan. Yes, no. So muna, Kim, kaon tag kuan, Kim, gulay everyday. Ha? Di na mag-eat og ka ng mga junk foods, mga kuan kay delikado. Panakat sa mga sinabaw, guys. Karida. Sibuyas, luya. Yan na, ready na gamang. Kamunggay. Yummy-yummy nerong tataad, guys. Tara. Hinloan na po na mag-isda. Tara, guys. Lunod na ni Padir ag isda. Okay, lunod na Padir. Okay. Aho. Kamama. Kaginday, way ka kuya. Asin ni daan pa. Ay. Guys, Danny sa zuri ah. Sana. Ang lamatas pagkanta ka, nulap man ta. Wad ag iwanan, isa way sidaan, wa dyan ya. Grabe raban nang nakalibog sa ang tiyan, ang ukram rin nakaangin ng babag man. Hoy, lamang gihatag ni mo 200 si Matesa. Dama man ka. Di Wala ba? mo gipalit og sila. Gipalit magod na kapon, niya di nakanon. Tungkol kang manok sa bahay. To na gipalit dai ko no Matesa. Thank you. Palit magod na ho. At si ma'am ba, ma'am, nakita ka sa ang bagas ma'am? Kita sin ay binaldi. Tulo ka balde. Shout out kay Ate Josephine Pud. Hi, te. Palitan ko rin tigding mong Hoy, baka. paliton ko nung ate mong baka. Palitan na lang ang pag-ibig, wag na lang talaga yung baka. Mura na yung kalingawan sa baytuan ito, tuwasan, butang. Kaya wala luwad si gapon. Ang tai. Puwang. Ko na sunod si Zambay ag baka. Ito ang magpampers na kanina na, ang ipagbutan. Uy, jara ko rin, luon si Imong pampers na kanak. Imong gidaya piran? Huwag ka tumangay. Basahin ko lang, kailangan mo doon ka so. Zambay na boy. Kinarado po ka. Pampersan ako nung isang baka. Zambay ya. Ano rin dan? Ha? Yan na, guys. Lunod ng panakot. Yan na, guys. Nasusi nagtag-ijas pipino. Madupasngan. Kalakaw. Nanusi na sa pipino, guys. Kaya di na kung hasag ukra. Kaya wako nung kahilisin. Babag ko nung ukras ng tijan. Buing na. Tiyaw, jog mo babag. Hindi po nga humok man eh. Hala, guys. Di na pidaghan. Kung ano na po. Harbisunan. Pa, pwede ito. Butang ako ukra itong atang sinabaw. Na, guys. Ang daghan na nagbunga. Nadapoy dako na. Pwede pa siguro ni. Kaya dabong pa man eh. Ay, di na, guys. Kay gahi naman. Hala, daghan na nagbuwang. Daghan na tagmasidling na ni, guys. Manay bunga? Ang magikuan kaniha, magikilaw. Batong di ka mo kilaw. Batong na raman. Ito nga kang arthritis na. Emoji ko. Sa inyong ibuhat na. Ang nag-download o kanta. Nag-download ko sila kanta, guys. Kaya hilig magkantas Kuya Gail. So magsingir ko nun na yung Kuya Gail, guys. So supporta agad ang channel ka magsingir si Kuya. Char. Bitaw. Tao, guys, ganahan si Kuya Gail jud og mga kanta mo di isang event nagkanta si isang cellphone to ana punog kanta kay ba mo pila na sa isang cellphone kanta 300 na kapin pastilan mga bag-o pa jud kana mga latest nga mga kanta kuya omnis kuya uy hilig jud kanta so hanin pa kanta hos kuya papili na tag amateur Liwat na hadya bang.
Ha? Hindi na jabag. Oh, liwat pa na nakajabag agagi. Uwan manugo kay mukanta guys. Ngambak kag tiki guys bye. Oh, guys, di ano, sa mga ano meron tataad guys, pakita naman mo dali na mo guys, inig. Kaluto. Yan na guys, samnang ilunod ang kamunggay. Okay. Oh, yan na guys, karon tataad. Hauno na ni kay mga unami. Okay. Mo jini kinadabisan nga luto dari sa probinsya guys, ang kaning sinabaw nga isda with kamunggay. Miya oy. Wow, kinadabisan nga luto guys. Katang tilawan rin atong sinabaw. Sakto na ng timpla. Kaya hauno na nato za. Namin nalagyan ni guys. Okay kajo. Makasulirap pug mata. Char. Sulabi pagkagwang. Hauno na ni guys kay mga enami. Na guys, mga anami. Wow, lami uy. Yummy, super yummy, ha? Imo. Grabe. Mama. Hala gyud ko. Pwede ka kuya, hindi turun. Tiaw. May dagga man good guys na dagga ka hiwa. One day dari skin guys, kay to just puti naglaag. Hindi pa kuha ron. Ha? Kung hindi boy. Ano sabaw? Wow, kalami ka sa sabaw guys. Sus, maglaway ko basta nga ni mga sabaw-sabaw guys ba. Wow, okay na. Guys, mag kuha sa kong plato kay mga unami. Para. Hindi boy. Ming Ming, aso ka kuan may mapasok ka panda, unsa na panda ha? Pakan na ka ha. Suka nga daghang sili. Sige na ya. Ano guys, ready na gamo paniud to. Yummy yummy. Lord. Dahil na guys, mga taninjo. Away. Praise ata guys sa tamang nga ang garong daghang tag gracious kinabuhi taw guys. Name Father Son Holy Spirit. Amen. Lord, daghang kadtong salamat sa grasyang imong gihatag ng kada adlaw. Labi na karon sa mga sawhay nga pagkaon. Salamat kadyo. Salamat po sa nag-share dani sa blessings nila sa Mateso ni Kuya Santos, nilang pamilya. Daghang kadtong salamat. Daghang salamat sa mga new subscriber o sa mga silent viewers diha. Daghang kadtong salamat at katagin pud sila kanunay sa mga grasya. Labi na sila tibok pamilya. Amen. Ngatan ninyo guys. Katasaan na skim ganun sa skim guys, ug sinabaw. Kuya guys, higop pug sabaw kuya. Karong healthy ay mo kuan. Mas kuya kin na rin guys, so just puti naglaag. Ay nagaban sila sa kuya undoy kapo na malit sila kulang hoy. Tuan nagaban si kuya kin. Nganta guys, niudto taninjo. Nami kadto guys ang sabaw. Yummy yummy kadto hasa-hasa. Idi boy. Anila ka Olen? Niudto taninjo Len. Olen. Binilin! Dito ta. Ikiyo sahang dress. Mama Marilyn, Bylander. Alam niya ka guys, kung nanda rin suka nga hang. Kadyo. Kim. Yummy, yummy. Kaan, Kim? Init. Hinay kayo rong diinit. Nanta guys, na nagli-li na kamang mga iring guys, diya. Singat-singat ka. Singat ko sabaw guys. Agi, ikaw singat ba ka sabaw iha? Ha? Haywa. Kagwang na. Guys, nahuman nag-eat. Lagi gi-charge. Agpuno nang gi-charge. Hura tagluto.
Oh, very good nga bata, guys. Yay! Wala na ako fish. Dila ko na nahanti. Chut, nag-eat mga fish ng hibo-higo pag sabaw. Wag ka na fish. Sara may imo sabaw. Sabaw fish. Okay, busog ang baby, busog. Busog ang baby, guys. Busog. Ato bukasan lang sanina. Mora ni among video rong adlaw, guys. Salamat sa pagbabana mga adto ninyo kalimti pag-like ug subscribe sa among channel. Oh, gadto ninyo i-skip ang mga ads, guys. Salamat o God bless na tang tanan, guys. Amping mong tanan sa mga di mo karon. See you tomorrow. Bye.